Sa atong ebanghelyo karon, ang tao nga nagantos pag-ayo tungod kay nasakit man siya sulod sa 3 na katuig. Probisan pa man sa iyahang sakit, malaumon gihapon siya. Nagpasinsya siya anaa gihapon sa dakong pagsalig ngadto sa Ginoo. Wala gayoy pagkaluya sa iyang pagtuo, wala siya mawadig kadasig, wa siya frustration. Siya lig-on nga mituo ug anaa ug madamlag mamaayo siya. Nagantos siya diha sa mga kamot sa mga Hudiyo. Giakusahan ang tao nga gilapas niya ang adlaw ipapahulay. Sila miingon ngadto sa tao, adlaw ipapahulay karon ug supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Ang kayuhan sa tao nagagikan kang Hesus. Napahitabo ang pagkaayo sa tao tungod sa iyang pagtuo. Ug sa diha nga nakaplagan siya ni Hesus, si Hesus miingon ngadto kaniya, "Tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala." Ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga mahitabo. Ang mga Hudiyo maglipay unta sa iyang milagrosong pagkaayo. Sila magpasalamat unta kang Hesus tungod sa iyang kayuhan. Aniyat, ang mga Hudiyo nagsugod sa paglutos kang Hesus tungod kay gihimo niya kini sa adlawng ipapahulay. Ug sa ingon ang pagpasalamat gibalusan og pagpanibalos. Ang gugma gipulihan og panatikong pagtuman sa balaod. Ang kaluoy gitabunan sa kasuko. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Una, ang kanunay nga paghimo og mga maayong buhat. Ikaduha, kinahanglan andam kita sa pagtabang og pag-ayo ug dili nato dugayon. Ikatulo, dili nato tugutan ang kahigayunan nga mulabay diha sa paghimo og maayo. Ikaapat, ayaw pagpakawala sa kadasig sa paghimo og maayo kung nakaplagan nimo sila nga dili mapasalamaton. Hinaw tunto. May nagpalihog pa sa kataliban og pagampo. Ang